sukat pa kani ato, iuban na mo ako. Sukat pa kani ato, iatima mo ako. Bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, luwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mo gungma nagdasig, nagaligong sa pagtuo ko. Sukat pa kani ato, iuban na mo ako. Sukat pa kani ato, iatima mo ako. Bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, iluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mo gungma nagadasig, nagaligo sa pagtuo ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay iyong mauno mo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, diwata ang mga halad ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay iyong mauno mo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay iyong mauno mo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay iyong mauno mo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko. O Jesus, dawata ang mga halad ko. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo.
Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Butang may Mayo nga buntag, maayo nga pakig-uban. Welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Atong sugdan ug ablihan kini maong programa sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Mag-ampo kita mga kaigsunan. Amahan mo nga Dios sa makagagahom. Niya kami o Dios aron pagpasalamat kanimo. Niya kami o Dios aron pagpasidungog kanimo. Amo kang pasalamatan sa imong pag-atiman kanamo. Niya kami o Dios aron pagpasalamat sa imong pagpanalipod. Sa imong pagtubag sa among gihangyo nga kami imong panalipdan ug atimanon. Tagbuon sa tanan nga among gikinahanglan. Imo usab kami gihatagag kusog mayong panglawas kalipay kalinaw walay nakulang kanamo. Imong gi-provide ang unsa may among gikinahanglan sa among pagkinabuhi nining kalibutan aron kami makapadayon sa pag-alagad kanimo. Labos sa tanan imo kami gigiyahan ug giproteksyonan batok sa bisan unsa katalagman. Ni bisan unsa ang buhat sa kaaway. Padayon mo kaming gilay. Salamat o Dios. Nga mong gitabangan o Dios ang ako mga kaigsunan nga naa karos kalisod, naa karos balatian. Imong gitubag o Dios ang among gihangyo gipangayo kanimi na imo silang gibago, ug imo silang giayo, ug imo silang gihawas gikan sa kalisod. Ug ang imong mga pamaagi miabot kanila o Dios. Ug among gipangayo nga padayon mo silang dasigon sa pagkinabuhi sa imong mga pamaagi, kay ang imong mga pamaagi ugad dili man gyud mapakyas. Dadon man gyud sila sa imong panalangin nga imong isaad kanamong tanan. Amahan Dios nga makagagahom. Salamat o Dios sa imong pagpanalipod kanamong tanan. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-amuma sa matag usa namong kaginabuhi. Samtang kami magkahiusa karon ni ining tagnaa sa pagpaminaw na usab sa imong mga pulong. Among gipangayo ang imong langitong lamdag. Ang giya palang espiritu magapahinumdum magatudlo sa angay namong madunggan ug makatunan sa among panaguban. We declare blessing Ginoo sa matag usa. Niining tagnaa Ginoo, niining adlaw gikan sa pagbangon hangtod Ginoo sa amo na usab pagkatulog unyang kabi. Salamat o Dios nga ikaw o Dios magasublay magabantay kanamo. Tagbuak kami sa among kinahanglan tungod kay imo man kami gitudloan sa pagkinabuhi sa imong mga pamaagi. Salamat o Dios sa imong mga pulong mensahe nga amo karong madunggan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Maayong buntag, maayong pakig-uban. Welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios sa matag usa nato kakinabuhi ning sayo sa kabuntagon. Sumala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong kay ang tanan nakasala. Mayong buntag, mayong pakig-uban. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong buntag ni Roger Kinkinita og mayong buntag sa mga Kinkinita family. Sa tanan nga mga listeners sa ato ang FM station 101.3 nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malaybayok. Maayong buntag ug ang Dios magpanalangin. Dili ta kalimot mga kaigsunan sa pag-inom og mga ininit nga tubig, no? Dili na to kalimtan kanang init-init nga igo ra gyung matulon sa atong tutunlan. Dako kay nang ikatabang pure ra gyud nga tubig, init-inita okay na. Ang ato rong hisgutan mga kaigsunan, hukom, paghukom sa Dios sa tao. Mga kaigsunan ko sa Ginoo, paghukom. Hukman ang tao, hukman sa Dios ang tao, dili sumalas imong karatula, dili sumala sa iyahang simbahan, kundi dili sumala gyud sa iyang binuhatan.
May buntag mayo nga pagiguban sa tanang mo replay ug akong gihangyo matag usa nga i-share kining ato nga programa natos nyong mga kailaghigala i-share kining kining atong programa kay aron madunggan nila ang pamaagi sa paghukom sa Dios. Kay daghan kayo mga tao ron nga nagsalig sa ilahang relihiyon nga sila ra gyud maluwas, sila ray malangit. Ang ilahang relihiyon maoyawi sa kaluwasan pertinang dako ang bakak sumala sa pakita sa balaang kasulatan. Kay ang hukom sa Dios ipasika dili sa relihiyon, dili sa karatulaha. Munang walay angay ang tao nga moingon nga ang iharang relihiyon, ang iharang simbahan mo'y makaluwas niya, maura gyud makaluwas sa tao. Dili na maoy gisulti og gitudlo sa Biblia og dili na maoy gitudlo og gisulti sa Dios nga gisulat diha sa Biblia. Bisag unsang relihiyon na ang imo makaila halasindi ning atong programa aron masayod makahinuktok sila aron ang ilang pagtuo dili mahimong simang. Daghan kayong mga tao ron nga grabing nakigdebate sa laing relihiyon tungod kay nagtuo sila nga ang relihiyon mauray luwason sa Dios, mauray makasulod og langit, dili na maoy gitudlo sa Dios og dili na maoy gibilin nga sa Dios nga mensahe. Buhat na sa kaaway nga wala nila mamatikde og wala nila mabantay. Unang unsa ang relihiyon sa imuhang higala, pamilya, amigo, kaila, sindi ning to karon nga po nag-uban kining programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kay kining atong programa mga kaigsuonan wala ni relihiyon nga gilabanan mga kaigsuonan kundi hingpit ni nga nagtudlo ug nagkinabuhis bala ang kasulatan. Unsa man ang imuhang igsuon, imuhang ginikanan, imuhang mga friend unsa may ilang relihiyon, ma-Islam, Buddhist, Katoliko, Iglesia ni Cristo, Sabadista, uban pa. Unsa na nga klase sila sa pagka-born again, alas hindi aron makapamalandong sila kay kining ato karon nga panag-uban hisgutan nato ang pamaagi sa Dios unsaon niya paghukom sa tao. Sa laing bahin mga kaigsuonan ako ra gyud ipabalo kining ako ang giinom wala gyud sagol, pure gining tubig ako lang giinit. Unya mao gini ako ang nabantayan nga dako kayo magkatabang gyud tinuora sa atong lawas. Inita kanang pure nga tubig unya inuma matag buntag samtang wa pa kay kaon. Nya samtang naminaw mo diha og samtang ako nagsulti dire ato ning buhaton pag inom-inom og ininit nga tubig wa gyud sagol ha, walay sagol. Pure ra gyud nga tubig, init-initon imnon. Tuas langit, simbaha ang tuas sa langit. Mao na nga simbahon nato katong tuas sa langit dili nang naasayuta. Ang gikan sa langit og mibalik sa langit. Mao nay angayang simbahon og yukbuan dili ang binuhat lang sa tao. Siya sa paday, walay tihik-tihik. Walay tihik-tihik, mga pagdaig, pagpasalamat sa Dios. Mayong buntag ni Sister DT Alsola, good morning. Mayong buntag ni Joy Palacio Paradero, good morning Pastor watching here in Pagadian City. Ato mga kaigsuonan des Pagadian, kumusta mo diha? Si Joy, si Saldo Mansikyao, good morning Pastor. Watching from Talisayan, Misamis Oriental. Good morning ni Noah G. Alodogon. Morning Pastor, iampo ako ang baby nga maoke. Iha lagnat. Dalaygon ang Dios mag-aayo sa imong baby in the name of Jesus. I declare in the name of Jesus mamaayo ang imuhang baby. Si Judy Ann Siag sa Igad. Good morning Pastor, karon na pod ko nakatan-aw sa imong live. I-share Judy Ann
ang atong live nga to sa imong higala kaila para makadungog sila sa pamaagi sa Dios sa iyang paghukom sa tao. Kanimo kanako nga hukman sa Ginoo. Sister Susana Pablio, good morning. Si Iwag Pania Matugol, maay buntag. Dante Ruiz, Pastor, may buntag Pastor Dante. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanimo diha. Si Maite Managat, maayong buntag nimo diha Sister Maite. Karen Rodrigo, good morning Pastor, shout out from Bayugan. Tris Rosario, maayong buntag. Si Hope Ribaldi, maayong aga sa tanan gapamati sa Bacolod City. Maayong aga, sino man upod mo subong. Naging tao na ako ang madaling malitok sa hilonggo nga pagkasulti. Maayong aga sa inyo diha. Maayong buntag ninyong tanan. Si Joy Sisaldo, pwede ko papre Pastor sa akong tiyan ni sakit man niya likod. Lihok-lihok sakit man jud, lihok-lihok og sakit ko kung ako pisliton. Manggaray hinungdan Pastor ni kaon ko kahapon muraga ni para wala hilisi. Mo nay side effects kumbaga sa mangga. Kana plasin na siya og kanang mga halang-halang diha plus nimo. Ayaw latong haplas nga murag mulupad. Kanang kada rago nga adi lang ko sulti diri unsa nga plaza god kay murag commercial manggod. Bisag unsa ang haplas nimo diha bisag halang-halang pawagtan sa panahon. Awa ra na. Munay mga kuan nga ginagmay nga mga bation nga naa po tay nakatunan ang tao magyud gitagaan man gyud na og kaalam unsaon pagsulbad sa ginagmayng mga problema. Usahay manggod mga kaigsunan ang tao mura na og kanang na kuan nang na over ang pag sangpit kay bisag sa ginagmay nga problema kana gong prehagod ana nga ulcer, like example ulcer. Pastor, iampo ko Pastor, gano man sakit untian, ngano man na ako'y ulcer Pastor, ang akong tambag ana tarong og kaon. Kanang mo iyong tang tarong og kaon sa insaktong oras. Unya dukdukin nag dahog kamunggay unya kuan kana nga ang duga na imna sa di pa kamukaon maayo. Kay magampo ko nimo unya magsigir kag pasar-pasar wa gyud resulta ang akong ampo ana. Mao na nga kanang ginagmay nga mga problema nga naay mga pamaagi bitaw nga gitudlo na or nakakat-on ta ato na nang buhaton. Kanang gisakitang tiyan kay nasubrahas kaon, ayaw na subrahi, ayaw na pasubrahi sunod. Nasakitan kayo ay kaong tarong, magkaong tarong inana no. Na nga ginagmay nga mga problema nga naay mga pamaagi halabuhata. May buntag mayo nga pagpaminaw ni Chiri Atas og si Evelyn B. Buhanghang. Blessed morning po Pastor. Og sa tanan nga mga kaigsuonan sa kanunay panalanginan sa Dios magauban ka natong tanan. Ilabi na gyud diha kanimo Pastor nga ang dugo sa atong buhi nga Dios nagatapon kanimo. Kanunay nga ikaw ang gipadala nga mensahero para sa tanan. God bless Pastor. Salamat kay prayer Sister Evelyn ha. Salamat kay Ginoo. Unya akong gidasig yun ang matag usa karon sa pag-share gyud sa ato nga programa. Unya mas maayo butangan nimo og mensahe nga paminaw mo ani para masayod ka kung unsaon paghukom sa Dios sa tao. Unsay pamaagi sa Dios sa paghukom niya sa tao. Nimo nako kanatong tanan. Daghang mga tao nga nagtuo nga hukman sa Dios ang tao pinaagis relihiyon. Wa gyud na hisulat diha sa Biblia. Una nga ang uban gara kaayo mga kaigsuonan nga nabutaan diha sa ilang relihiyon. Nga moingon sila nga kini ra gyung relihiyon na maoy madalag langit kay maura ni ang nagtudlos kamatuoran og nagkinabuhi sa balaang kasulatan. Unya kay ang hukom sa Dios dili man pinasikat sa
relihiyon. Nakasala na. Oh, nakasala na. May buntag ni Wagas Rico. Blessed morning, Pastor. Dalaygon ang Dios sa matag adlaw og sa tibuok mga tao, ilabi na jud sa imong tibok pamilya nimo, Pastor, og giampingan mo sa Ginoo. Salamat kaayo sa inyong declaration and prayer. Ang Dios magapanalangin. Glory, honor, and strength unto our God, matchless, endless, unrestrained. Maayong buntag, maayong pagpaminaw ni Arman Nunez. Maayong buntag, Pastor, watching from Marilog, makapaminaw pud ko sa pulong, Pastor. God bless. Si Benjamin Mariano, maayong morning, Pastor Gideon. Payong ako na minaw sa imong sa maning payong katuning take kanang paras ulan. Glory Donaire Porchona, good morning, Pastor Gideon, og sa matag usa nga naglantaw karon sa live dalaygon ang buhing Dios. Si Joven Tinsay, thank you Lord. Salamat, Pastor, good morning. Amen, no? Salamat kay sa Ginoo. Si Lorna Serdon San Juan, may buntag, Pastor, na ako'y prayer request. Sister Amay Anggot, Glodave, complete healing and miracles kay stage 4 colon cancer. Ang Dios mag-aayo sa kinabuhi ni Amay Angkot, Pastor Dante, ato ng pangayoon sa Ginoo uban ang pagpasalamat. Salamat kayo sa imong prayer request. Ako ning gi-screenshot dire og ako nagtuo nga paminawon ta sa Ginoo tubagon ta niya. Si MJ Abilio, maayong buntag, Pastor. Kofita, Pastor. Wala ray ko. Pag inom ra mog ininit tubig diha, ayo lang sagolin niyo kafe. Kay magsige mo og inom og kape, mga kigsunan, makabantay na lang mo pakalitan pertina ng kuyawan ninyo. Ona nga inom la mo og ininit nga tubig. Huwag sagol. Wa gyoy isagol ha. Makaayo gyud na ninyo. Si Laban, no? May buntag ni Laban. Good morning. Kumusta mo diha? Ang Dios magpanalangin. Good morning, Pastor Gideon, watching from Saudi Arabia. Pastor, request song Ikaw ang Kusog. Pastor, shout out ko sa akong mga anak, si Jiho, Ginihel o si Jenny Ross. Puro Gino. Salamat, Pastor, na minaw ko kauban sa imong pulong sa salamat kaayo Laban. Nindot sad no kay OFW Laban ra gyud. Ang Dios magapanalangin unya ikinabuhi ra gyud ang pulong sa Ginoo kay dili gyud ka pakyason sa imong mga gitinguha. Awit pagkalangit diri sa ato nga programa, ang pulong mong kinabuhi ko. Awit nga ato karong patalinghogan nga gi-request diri sa atong panag-uban, Ikaw ang Kusog. Ang ato ragyong Ginoo maoy makahatag kusog kalig-on sa ato nga pagpuyos kalibutan. Muna nga dili gyud nato kalimtan ang pagduol sa Dios nga atong ilagaran kay siya ang tinubdan sa kusog nga atong gikinahanglan. Mayong buntag ni Celine Tomas. Good morning, Sister Celine. Si Mel Sabroso, good morning, Pastor. Salamat sa Ginoo sa laing kinabuhi nga gihatag natong tanan yang mga anak. Dalaygon ang buhing Dios. Lorna Serdon San Juan, may buntag from Samal, Davao. Si Merlin sang Garganera, may blessed morning, Pastor. Dalaygon kanunay ang atong buhing Dios. So sana Pablio, good morning, Pastor Gideon, Pastor Russell, og sa tanang naminaw. Salamat sa Ginoo niining sa iyo sa kabuntagon. Dalaygon ang atong buhing Dios. Mayong buntag ni Richelle. May buntag nimo diha, Sister Richelle. Ang Dios magpanalangin kanimo. May buntag ni Alabel Boxmaker. O mabuntag nimo Alabel Boxmaker. Mo na siguro tigpanday og mga box, no? Maayo nga buntag, Pastor, request kog song walay makatandi sa pagkamaayo mo. Salamat kay sa inyo mga request ato ni nga pangitaon undamon diri sa atong panag-uban aron kita sa Dios panalanginan. Sa imong gugma unsa man kalayo ang langit. May buntag ni Belinario Florentino.
Dalaygon ang Ginoong Dios labing gamhanan. Maayong buntag, pastor. Matubag na jud karon buntaga ang pangutana nako kagabi, pastor. Bahin sa mga libro sa binuhatan o libro sa kinabuhi. Kung ang ngalan sa tao na hisulat sa Book of Life pero sa mga libros binuhatan wala siya makapasar, unsay mahitabo, pastor? Maka-impierno ba kini niya? Salamat kaayo, pastor, sa giya sa Dios o sa katubagan. Dalaygon ang Dios, no? Si Inday Dorlin in Cabo Tinsay, may buntag. Si Herbie Remis Espinosa, maayo nga pakiguban. Janice sa Ginza, good morning, pastor. Gideon, God bless you. Salamat sa atong buhi nga Dios. May buntag, may pagpaminaw ni Rochelle o ni Inday Dorlin in Cabo, request makalangit ikaw ang kusog. Ato nang napatukar, no? Madunggan usab ang atong pakiguban, ang atong programa pinaagi ni Brother Rifat. Morning, pastor, live ka na sa 96.7. Salamat sa Ginoo, pastor. Request ko magpadayon. Salamat kaayo sa mga atong igsuon, no, nga mihatag pod og paganahon aron madunggan pod ang atong programa, ang pulong sa Dios ngadto mga kaigsuonan diha sa Batyan. Si Florencia Lopez Albotra, maimbutag. Si Hazel Balili Ganyolon, good morning. Salamat kay inyo nga pag-share. Kanunay na akong gidasig ang matag-usa sa pag-share gyud sa atong programa para ang imo makailagigala masayod sa pamaagi sa Dios sa paghukom. Unya kun unsa poy padulngan sa mga tao nga hukman sa Dios. Si Benjamin Mariano, pastor, morning nimo diha sa imuhang pagmensahe sa pulong sa Ginoo. Thank you so much. Salamat kay sa Ginoo, Brother Benjamin. Salamat kay sa Ginoo sa iyang paghatag natong kadasig kalipay sa pagsangyaw. Awit makalangit, walay makatandi. Mayo nga buntag, mayo nga pakig-uban ni Idilin si Libyo. Good morning, Pastor Gideon. To God be all the glory. God bless. Amen. Anita Pahang, good morning. Raquel Borden, maayong pakig-uban. Janice Ginza, pwede pa-pray, pastor, sa akong wala nga batiis magsigi og binhod. Salamat sa Ginoo. Ayuhon ka sa Ginoo, Sister Janice sa Ginza. I declare in the name of Jesus, in the name of Jesus. Tanan nga ato ang mga kiksunan nga dunay gipamati. Right now, be healed in the name of Jesus. Maimbuntag ni Pastor Carmen Mahilom, Sister Maria Presente, good morning. Pastor Gideon og sa tanang naminaw kanatong salamat sa Ginoo sa iyang pag-atiman kanatong tanan. Maimbuntag ni Sister Jocelyn, good morning, Sister Jocelyn. Og maimbuntag ni RC Casey Makahis Hamito. May buntag og si Gina Abasola Ayuban, wow, kanindot inigmata ang pulong sa Ginoo dayon atong madungog. No, salamat kay sa Ginoo. Si Vilma Alipaw, good morning, pastor, og sa pamilya nimo og sa tanang nagtan-aw. Iwag pa niya matukol JC maay pastor na ako'y pangutana, normal bako nga tao ngano kasagaran nako damgo sa ako pamilya permi man matinuod. Nahadlok ko, pastor, kay nagdamgo ko sa ako galingon normal walay abnormal taon nga na tao. Puro normal na may mga kuan kanang moingon ta nga ma-abnormal kana man siguro nga physical tanawon, pero about sa spiritual walay abnormal, normal tantanan, no? Ayaw to anang abnormal. Ma-Imperatrice Dea Limas, morning, pastor. Sister Gingging Simpron, maimbuntag. Pastor, palihog apil sa akong pag-ampo si Karen Sinapaw sa iyahang kaayuhan. Ang Dios mag-aayon ni Sister Karen, unya uban ang pamaagis Ginoo. Sister Gingging Simpron, good morning, pastor. Kumusta?
ug sa tibok mong pamilya sa tanang nagsunod sa program Pulong Mo Kinabuhi ko. Salamat kay sa pangumusta Sir Gingging. Okay ra gyud. Mo na nga ako agyong gipasalamatan ang Dios nga naatay programa buntag ug gabi bisan kaayo medyo nag-adjust yun akong lawas kay kung na ako'y programa manggod sa usa ka adlaw kaduha kinahanglan gyud nga kana bitaw nga pag-adjust gyud. Good morning kanatong tanan, salamat sa kabuntagon anian usab kita maghiusa sa pagpamalandong sa ngalan ni Hesus. God bless gikan ni Pastor Carmen. Sinilo Mabasa, morning sa imuhang salamat sa imuhang pagbatbat karon nga pulong sa atong Ginoo. Si Pastor Dante Ruiz, matod pa pastor na ako'y herbal para tambal insomnia. Init-init nga tubig, gamay lang asin og limonsito duha ka buok. Oy, naasalam sa mga insomnia. Matod pa ni Pastor Dante Ruiz na sa mga pamaagi nga tunan nga ihang kuan dire ginagipaambit. Init-init nga tubig, dili gyud ka nang init kayo ha. Unya butangig gamay nga asin. Ayaw daghana unya og limonsito duha ra pud ka buok ayaw pud tulo ha duha ra ha unya mao imna unsa man ni pastor taga adlaw unya kapila may ni imnon sa usa ka adlaw kay basig taga inom og tubig imnon ning imnon ni murag naa po ni side effect ane kay bisan unsa nga klase nga herbal mangintang way side effect. Kung puro ragyod pod herbal ang atong imno na po'y kuan anang napo na side effect na side effect kana mo ingon ang uban nga wala na side effect pastor kay herbal naaoy kay nasinatian na mga kaigsunan sa akong asawa kay pure ragyong herbal wa gyud makainom og tubig naagyon nooy kuan sad mo na nga kuan rag i-balance ra gyud mo nang mangutana gyud ko ni Pastor Dante kapila ni imnon sa usa ka adlaw. Salamat kay Pastor Dante. Si Annabel Oranio, good morning. Si Janice Ginsa, maayo nga pagpaminaw. Request ko maawit makalangit o kanta Pastor Yukbuan. Sige. Na atoy ni request murag na ako mabantay. Ako na lang ning isulat ning Yukbuan para ako ang maandam diri sa atong panaguban. Padayo sa katapusan siya ragayo gantihan. Oras sa atong programa alas 6:30. Mayong buntag ni Sister DT Alasola, si Jocelyn Immaculata, good morning. May buntag ni Brother Junjun Barolo, may buntag ni mo diha bro. Og Shirley Mabasa, good morning pastor. Salamat sa Ginoo, successful na akong operasyon. Gitagaan pa ko og dugang kinabuhi sa Ginoo. Nga wala gyud ko niya babae. Loyo sa mga kalisod. God is good all the time. Wow, no? Salamat kay Sister Shirley sa pag-atiman sa Ginoo sa imong kinabuhi ug pagtubag sa atong mga hangyo. Si Pinky Ihira, Bahandi do Timas. Mayong buntag Pastor Gideon Dalaygon ang Dios karong buntaga, watching from Mabuhay, Santa Catalina, Negros Oriental. May buntag sa atong makigsunan diya sa Santa Catalina. Kumusta mo diha ang Dios padayon mag-uban magpanalangin kaninyong tanan. Brother Josepino, may buntag nimo diha Brother Josepino Paran, Lucy Camige, Reyes Joynard. May payod morning si Reyes Joynard. Good morning Pastor Gideon Candelario. God bless you Pastor. Salamat kaayo. I agree, I receive sa imong declaration. Jocelyn Oliger Immaculata, Pastor Onsay Boti pasabot sa akong damgo gabi nga nanghingo kuno ako ang mga ngipon nga daot na nalipay kuno ko kay hinlo na tan-aon ako ngipon kay nangahingo naman ang mga tanang daot nga ngipon. Mauna akong damgo Pastor. Salamat sa pagbasa. Ang naay mga kalisod, naay mga pagsulay nga masinatian nimo apan salamat sa Ginoo. Ang mga pagsulay, kalisod nga imong naagian usa ka instrumento para ang dili maayo nga buhat dili na ninyo makit-an nimo sa imuhang kinabuhi ug sa imuhang Pinoy-anan. Muna nga sa pasalamat ang Dios nga ang imong mga pinulungan, ang imong sinultihan limpyo na sa
atubangan sa Dios sa mga pagsulay. Tungod sa mga pagsulay nakakaton ang tanan o nakakaton. Unay mensahe sa imuhang gidamgo. Si Annabel Oranio maayong buntag paghukman sumala sa iyang binuhatan. Rowena B maayong buntag. Maayong buntag Pastor Gideon ug sa tibok pamilya ug sa tanang mga kigsunan kang Kristo Jesus. Request awit makalangit diha kang Hesus. O God bless Pastor. Pastor once adira gyud kon mutukar ang insomnia pero kon dili mutukar ayaw lang pod inom. Salamat kaayo Pastor Dante alang sa mga na insomnia no. Nangayo magitag kaayuhan sa Ginoo ug naay mga pamaagi ang Ginoo usa ni ini ang gihatag pod sa Ginoo sa atong panag-uban. Nga kung naa mutukar manggaling no muandar kumbaga unsa man ang gikusgon gipaspason sa pag-andar sa insomnia hala paspasipon pag inom ang limonsito pero once a day lang ha. Bing Dandan mayong buntag Monte Calvo Jerry Wayne mayong pakiguban from Magsaysay. Mayong buntag ni Chief Ford Paila. Morning Pastor, patimbaya ko sa ako ang mga pamilya Paila og Alconde. Mayong nga buntag ni Montes Calvo Jerwin, maayong buntag Pastor. Sige ra paminaw nimo Pastor. Salamat kayo sa pagpaminaw. Sige si Jerwin Limpahan Badoy, good morning Pastor. Si Banji Estraloso, hello Pastor, good morning. Sunod na pod ko sa imong programa. Request awit makalangit gikan ni Montes Calvo imong gunit. Ako page Pastor, pa-shout out ko dalan sa kamatuoran. Sige. Ang Dios pagadayo mga panalangin mga kaigsuonan, oras na nga ato ang hatagan og pagtagad ang mga pulog mga mensahe sa Dios nga ato ang hisgutan sa atong panaguban. Gusto mo na maangko ang Dalaygon ang Dios nga mga panalangin kanimo sa ato nga panag-uban, paghisgot sa mga pulong nga ato karong madunggan diri sa atong panag-uban. Ako nagtuo nga panalanginan ka pag-ayo sa Ginoo og sa mga tawo nga imong gisiran karon sa ato ang programa ni ining takna. Iblis sa Ginoo ang tanan, bisan pa ang ato mga kaigsunan nga mo replay ni ining maong programa. Ang ato karong hisgutan mga kaigsunan, mahitog ni sa pulong paghukom. Mahitungod ni sa pulong nga kanabitaw nga pamaagi nga gibilin sa Dios dihas Biblia. Hukman sa Dios ang tao sumala sa pinuhatan sa tao, dili sumala sa iyang relihiyon, dili sumala sa imong karatula. May iglesia Kristo baka, Seventh Adventist baka, Baptist baka, Assembly baka, Katoliko baka, Islam baka, dili na maoy sukdanan, dili na maoy gamiton nga ilhanan aron ang tao makasulod sa iyang gingharian. Atong basahon mga kaigsunan ang kapitulo 20 sa katapusang libro sa Biblia, gipadayag 20 bersikulo 11 hangtod sa bersikulo 15. Ingon dinhi mga kaigsunan, unya nakita ko ang dako ug puti nga trono og ang naglingkod niini mipahawa og ang naglingkod niini mipahawa ang yuta og ang langit gikan sa naglingkod sa trono ug wala na kini makita pag-usap. Og nakita ko ang mga patay inila og dili inila, mga nagbarog at tubangan sa trono. Gibukhad ang mga libro ug may lain pagayog libro gibukhad nga mao ang libro sa kinabuhi. Gibukhad gihukman ang mga patay sumala sa ilang binuhatan nga nahisulat sa mga libro. Unya ang kadagatan, ang kamatayon ug ang Hadis mitugyan sa mga patay nga diha kanila o gihukman silang tanan sumala sa ilang binuhatan. Unya gitambog ang kamatayon ug ang Hadis ngadto sa linaw nga kalayo. Kini nga linaw nga kalayo mao ang ikaduhang kamatayon. Ang tanang tao nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mao ni ang katapusan nga hukom.
mga kaigsonan ko sa Ginoo. Unya naa gyud sa Biblia sa ubang sulat ni Apostol Pablo ato ning ipadayon unyang gabi mga kaigsonan. Mahitungod gyapon sa paghukom. Kay kining paghukom mga kaigsonan taas ni nga hisgutan. Dili lang nato ni pintahon karong buntaga. Ato ning hinahinayon pag-discuss kining pulong paghukom para walay masaylohan nga mga gikinahanglan nga mga mensahe nga masabtan gyud sa tao. Sa ato ang nasod mga kaigsonan, daghan kaayo mga balaod nga namugna, daghan kaayo nga mga hukom nga maoy makaingon tang balaod, no? Daghang kaayong balaod nga maoy basihanan sa pagsubay sa paghukom o paggukod gyud sa tao. Diha ukman ang tao sumala sa namugna ug sa naumol nga balaod sa atong nasod. Unya kon ang tao moatubang nasukmanan, hukman gihapon ang tao sumala gyud sa iyang nahimo ug nabuhat, sumala gyud sa subay sa balaod kon ihaning nasupak. Bisan diri sa kalibutan mga kaigsunan, ang tao pagahukman sumala sa ihagyong nabuhat. Kung wala siya ka supak sa maong balaod, makalingkawa siya. Kung nakasupak siya sa balaod, silutan siya. Unya naay mga silot nga gihisgutan sa maong balaod kung pila ka tuig og pila sad ka kana bitang salapi nga pwedeng ibayad sa mao nga pagsupak sa balaod. Bisan asa nga nasod, inana gihapon ang paghukom. Naaman siguro yung mga paghukom nga makaingon tang walay hustisya apan dili diri sa ato ang nasod nga gitinguha gyud sa ato ang mga kaigsuonan nga naa sa atong gobyerno nga mahisubay gyud ang paghukom sumala gyud sa naumol og namugna nga balaod sa ato ang nasod nga Pilipinas. Ug arita sa hukom mga kaigsuonan sa nagalain nga mga organisasyon, itudloan usab ta o gipakita usab sa Biblia. Nga matud pa kinahanglan pa matud-an sa pila ka saksi, kinahanglan na ay mga testimony or mo testimony. Dito sa langit mga kaigsuonan, naapoy mo testimony gawas sa gisulat nga mga buhat sa maong mga basahon. Usa sa mga mo approve mga kaigsuonan ang atong Ginoong Hesus. Mao na nga kining paghukom nga ato karong hisgutan nga gisulat diha sa balang kasulatan, ato ni siyang hinahinayon. Unya dili lang ang atong Ginoong Hesus maoy mo hatag og husay, pati usab ang mga nangulo, ang mga nangalagad, muhatag usab sila husay sa matag kinabuhi sa tao nga iyang gitudloan. Unang niingon ang Biblia nga higugmaa pag-ayo ang mga pangulo kay muhatag na silag husay. Sagunin ako nabasa kung husay ba ang kisgutan. Naaman siguro ni sa Hebreo. Tahura, Hebreo Kapitulo 13, 17. Kung nang nabasa, kung nang nga nahinumduman karon. Salamat sa Ginoo. Tahura ang inyong mga pangulo ug tumana ang ilang mga sugo.
kini sila walay pahulay sa pag-atiman sa inyong kalag or mga kalag. Kay maghatag man sila husay sa ilang pag-alagad sa Dios. So pati ang mga pangulo, ang mga nagtudlo, ang mga nagwali, kami nga nagwali mga kaigsunan, muhatag mig husay. Inikatubang namo didto sa hukmanan, muhatag mig husay sa among pagtudlo o pagwali ug sa mga tao nga among gitudloan. Kay daghan man kaayong mga nangulo, mga kaigsunan, nga ang ilahang gitudloan inig-atubang sa ilahang gitudloan nga tusukmanan sa Dios, ang pasanginlan ang pangulo. Nya tan-awon siguro na didto mga kaigsunan nga sama sa ato ang gipakita dinhi sa ato ang nasod nga kon ang usa ka tawo nga hukman moingon nga naingon ani ko, nabuhat ako ni tungod ni Pedro, tungod ni Juan, tungod ni Mateo. Ang ato ang gobyerno mga kaigsunan, ang hukmanan, mo sugo na sila pagkuha o pagpangita ni Pedro ug ni Juan. Para matagaan gyud insaktong husay ang kaso sa mao nga kanang suspect. Mao na nga kay ang ato ang manggong hukmanan sa kalibutan, ang moatubang ra gyud diha ang biktima ug ang suspect ug ang biktima. Kung ang suspect moingon nga nabuhat na ako ni tungod ni Pedro, iya kong gitudloan, si Pedro pangitaon to, pautabangon to dito sukmanan. Kung tinuod ba nga tinuod ba nga gitudloan niya ning tawhana or kuyog ba ning tawhana, amo na nga imo gyud ang makit-an diha sa naay mga kaso bitaw. O diri sa ato ang gisgutan karon, diha sa balaang kasulatan dito sukmanan mga kaigsunan, ang mga tao o ang mga pangulo giklaro gyud diha nga mohatag sila pug husay sa ilang pagtudlo. Mohatag sila og pagtubag kung giunsa nila pag-atiman o paggatod ang mga mensahe sa Dios nga naa sa balaang kasulatan. Mo na niingon si Santiago nga pipila lang ang mahimong maayong magwawali. Kay ang uban magwali wala nas Biblia. Ang uban mubarog, muwali, muhukom sa tao, pinasikad lang sa ilahang nakit-an sa YouTube. Maunay atong makita, daghan kaayo natong makit-an sa kinabuhi sa mga magwawali. Ang uban nagwali, nagtudlo, di na gyud nimo makit-an des Biblia ang ilang gipang tudlo. Unya mubarog pa gyud sila. So matubang na silang tanan sa ilahang pagtudlo. Dinhi sa ato karong hisgutan diha sa Revelation kapitulo or gipadayag no, kapitulo 11 hangtod sa kapitulo 15. Wala na ilain nga hukom sunod pa ani. Mao na ni ang katapusang hukom gyud. Unya ato pagyuning tagsaon unyang gabi kay dunay hukom pod nga gihisgutan ang atong Ginoong Hesukristo ug hukom pod nga gihisgutan sa atong mga kaigsuonang mga apostoles nga nahiuna kanato. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan nga klarohon nato nga ang tao hukman gyud dili sumala sa relihiyon. Dili sumala sa imuhang pagtuo, kundi sumala sa imuhang nabuhat. Sumala sa imuhagyong na himo. Kay kung ang tao hukman sa relihiyon, pinasikat sa relihiyon mga kaigsuonan, dili manggod nimo makit-an ang hustisya. Nya atong hinumduman mga kaigsuonan, timan ini ninyo, mapastor man ka og dili pastor, ayaw gyud ninyo ni kalimte. Ang Dios nga mao'y tag-iya sa atong kinabuhi, nga diin didto ta mo atubang tanan sa Ginoo.
hustisya ang Dios. Pangitaon sa Dios kanang insakto gyung kanang nahitabo. Hustisya. Ang Dios hustisya. Wala siya'y dapig-dapigan. Dili siya nato masubornuhan ni mabayran. Ang hukom sa Dios dili mapalit. Dili mabayran sa relihiyon, dili mabayran sa gasa, dili mabayran mga kigsunan ni bisan unsa nga salapig bulawan sa kalibutan. Ang hukom sa Dios ipanaog sumala gyud sa nahimo nimo, sumala sa nahimo nako sa atong pag-alagad kaniya. Og ang mga binuhatan sa matag tao mga kaigsunan, imong makit-an dinhi nga kini bitong dito sa hukmanan mga kaigsunan, dili lang usa ka libro ang ablihan, kundili dili lang pud duha, kundili imong makit-an mga libro. Pero katong mga libro nga gisgutan, mga libro tos mga binuhatan sa tao. Kay atong makit-an diha sa Kapitulo 20 sa 12, na ay giingon diha nga gibukhad ang mga libro. Unsa ning mga libro mga kaigsunan? O niya naapay gyud lain nga gibukhad, nga grabe giklaro gyud diha, gi-emphasize gyud diha. Unsa ning ikaduhang libro nga gihisgutan? Libro sa kinabuhi, mo ni gitawag o Book of Life. Diin dito gisulat ang tanang mga ngalan sa tao nga malangit. Tanang mga ngalan nga makasulod og langit ginasulat na dito sa Book of Life. Yang pangutana, kanus ama na isulat mga kaigsunan ko sa Ginoo? Kanus aman isulat ang ngalan sa tao dito sa libro sa kinabuhi? O unsa man ang mga libro mga kaigsunan kanang gisulat diha sa Gipadayag Kapitulo 20 versikulo 12 nga giingon dihang mga libro? Naapabay mga bersikulo sa Biblia nga magsugilon kanato sa maong mga libro gawas sa Gipadayag Kapitulo 20 versikulo 12. Kung nabasa gyud nimo ang tibok Biblia, giyahan kas balang espiritu sa paghinumdom sa mga libro o sa mga bersikulo o sa mga libro nga nas Biblia, diin didto nato makaplagan ang mga mensahe mahitungod sa mga libro nga gihisgutan diha sa Gipadayag. Ya ato sa ni nga tagaan og pagtagad mga kaigsunan kini nga awit makalangit yukbuan, o niya mubalik ko sa makadiyot ato ning ipadayon. Ikaw ang gihigugma, Jesus, ning kinabuhi daygon ka, wala na ilain pa nagipangandoy ko kundi ikaw, Jesus. Ikaw ang gihigugma, Jesus, ning kinabuhi daygon ka, wala na ilain pa nagipangandoy ko kundi ikaw, Jesus. Daygon ko ang ngalan mo nga nagbuhat sa katubigan, Sa kalangitan,
Okay, no? Padayon ta mga kaigsuonan sa ato ang nahisgutan. Dunay mga ngalan sa tao nga wala mahisulat sa libro sa kinabuhi. Niya, dunay mga makaingon tang wala gyud mahisulat. Diha sa Gipadayag Kapitulo 17, 8 mga kaigsuonan. Ingon dinhi, ang nakita mong mananap buhi kaniadto apan patay na karon. Mugula kini sa dili madugay gikan sa kahiladman aron laglagon. Ang tanang tao nga ang mga ngalan wala mahisulat sa libro sa kinabuhi sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan, makakita sa mananap og mahibulong sila kay namatay naman kini apan nabuhi. So dunay mga ngalan sa mga tao nga nahisulat na kanat naay mga ngalan sa mga tao. Ang punto dinhi mga kaigsuonan nga ang tao nga ang mga ngalan wala mahisulat sa libro sa kinabuhi sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Sa wala pa gani kanabitang mabuhat ang kalibutan mga kaigsuonan, ang Dios maoy nasayod ra gyud ni ining tanan. Nga dunay mga tao mga kaigsuonan nga yang nasayran nga wa gyud mahisulat ang ilang ngalan diha sa libro sa kinabuhi. So ang Ginoo ra gyud maoy nasayod mga kaigsuonan. Dunay mga ngalan sa mga tao nga ang Dios ra gyud maoy nasayod. Wa ta masayod bisan gani ang mga anghel wala masayod ni ini. So wala gyud mahisulat ang ilang ngalan sa libro sa kinabuhi sukad pa sa sinugdan sa kalibutan buti pasabot mga kaigsuonan nga ang Dios mao ra gyud nahibalo na daan kinsa ang tinuod nga makasulod og langit o kinsa ang mga tao nga iyaha gyud, no? So diha sa Gipadayag Kapitulo 17, 8 ato pong makaplagan diha mga kaigsuonan ang pulong nga naghisgot sa ngalan nga gisulat diha sa libro sa kinabuhi. Diha sa Gipadayag Kapitulo 20 versikulo 12 mga kaigsuonan, ato ning ablihan pagbalik mga igsuon kining atong libro or Bible. Naay grupo sa mga libro or kanabitang giingon dinhi nga gibukhad ang mga libro. So daghang mga libro mga kaigsuonan nga gibukhad. Og kanang mga libro nga gibukhad diha wala nay laing buot ipasabot diha mga kaigsuonan, mauna na ang mga libro sa matag binuhatan sa tao. Na unsa may pruiba, unsa magyoy katinuod, unsaon nato pagkasiguro pastor nga kanang mga libro nga gibukhad diha mauna ang mga libro sa matag binuhatan sa tao og diha ibase ang hukom sa Dios alang sa tao. Now, una nga pagpamatuod mga kaigsuonan nga mao gyunay libro mauna ang gisulatan sa libro, mauna gisulatan sa mga binuhatan sa tao. Una kay gi-emphasize diha pag-ayo giklaro nga ang tao hukman gyud sa iyang binuhatan. Gawas sa libro nga diin gisulat dito ang ngalan ang ngalan sa maong tao dito sa libro sa kinabuhi. Hukman gyud ang tao sumala sa iyahang binuhatan. Bot ipasabot mga kaigsuonan nga ang tanang binuhatan sa tao gikan sa ato ang pagbuhat o paggamit sa atong kaugalingon hangtod sa ato unyang pag-atubang sa Ginoo. Ginalista to tanan. Lamang ang tao nga natawo og nabuhat og dili maayo o maayo ang iyang nabuhat. For example, ang tao nga natawo unya nagbuhat sa dili maayo, ginalista to dito sa libro sa mga libro sa buhat. Og katong iyahang mga nabuhat nga dili maayo nasulat na to dito tanan dito sa libros mga buhat
apan katong tawo nga nagbuhat og dili maayo, mudawat ni Ginoong Hesus, mutuo ni Ginoong Hesus og maghinulsol siya. Giklaro pod sa Dios diha sa Biblia mga kaigsuonan nga katong mga buhat nga dili maayo nga nahimo sa tao mga kaigsuonan, nga ang iya mga buhat na isulat dito sa mga libro mga kaigsuonan nga sulatanan sa mga buhat sa tao, kalimtan to sa Dios. Sa panahon nga ang tao maghinulsol, sa panahon nga ang tao mga kaigsuonan na mobiya og matalikod na sa sala, kalimtan to sa Dios. Og ang hinumduman sa Dios ang kinabuhi na sa tao. Og magsugod na usab ang Dios mga kaigsuonan sa pagsulat sa iyang binuhatan dito sa libro sa kinabuhi, mamaayo man og dili maayo, kanang tanan atubangon gyud na sa tao. Nganong mo ingon ko mga kaigsuonan nga ang tanang binuhatan gyud sa tao isulat gyud sa Dios? Naay ko'y nabasa diha sa libro sa Biblia nga bisan gani ang imong mga loha, bisan gani ang imong mga kasakit, imong mga pag-antos, ginasulat na dito. Gawas lang sa imong nahimo mga manabuhat, even gani ang imong mga pagbati, ang imong mga kasakit, katong gidaog-daog ka. Sa panahon nga nangalagad ka, makasinati kag mga pagsulay o nagkalain-lain nga mga pagsulay gikan sa imong isigataw o sa imong pamilya, sa imong mga kaila. Katong mga panahona nga nibati kag kaguol na sakitan ka, nihila ka, timan gisulat gani na sa Dios diha sa libro sa mga buhat. Muna nga gitudluan gyud ta sa Ginoo nga kung duna may mudaog-daog, kung duna may mopasipala, manumangil nimo sa imong pag-alagad sa Dios, ayaw gyud balos. Para ang masulat dito sa libros mga buhat mga kaigsuonan, nga alang nimo katurag yung nagpailob ka, nga nagpaubos ka, mihila ka, kanang nigpaubos ra gyud ka. Kay sa panahon nga inig-atubang nimo sa hukmanan sa Dios, mubati gyud kaluoy ang Dios nimo. Unya mubati sa kasuko sa tao nga nagbuhat niini. Mo nang niingon ang Biblia, ayaw gayud mo panimalos kay ako'y manimalos. Sa atong pagpangalagad mga kaigsuonan, na ay mga tao nga mupasipala nato, na ay mga tao nga mubiay-biay nato, na ay mga tao nga murag swito, murag maayo, ug daog-daogon ka. Ang gitudlos Biblia, pailog lang. Katong ning pailog ka, katong ning paubos ka, katong mihila ka diha sa presensya sa Dios, isulat na dito. Pastor Gideon, asa ko na mabasa na imong yaw-yaw. Basahon na to mga kaigsuonan diha sa sulat ni David. Tanaw na to diha sa sulat ni David mga kaigsuonan. Salmo 56. I-take note ni mga kaigsuonan, kay gitudloan ta karon sa Ginoo kung unsay tinuod nga mahitabo ug unsay tinuod nga kanang kahimtang gyud sa tao hangtod nga siya hukman sa Dios. Diha sa Salmo 56 mga kaigsuonan, bersikulo 8 nag-ingon, nasayod ka nga nasamok ako kaayo, ug may sudlanan ka sa akong mga luha. Dili ba gilista man kini diha sa imong basahon? Naawa mga kaigsuonan, kana bitawng panahon nga gisulayan ka, na ay mga taong mabay-biay nimo, mabay-biay nato sa atong pag-alagad sa Dios. Unya ka na mga tawhana, feeling sakto pa, feeling nga maayo. Kita nga gibuhatan ni ana, ikaw nga gibuhatan ni ana, gidasig ka sa Dios sa pagpailob. Wala ka dasiga sa Ginoo sa pagbalos. Gidasig ta sa Ginoo sa pagpailob, pagpaubos, ug ang atong ehemplo dili ang tao, si Jesus Christ. Kini giwali gayud di Apostol Pablo diha sa
iyahang libro sa Pilipos kapitulo 2 nga angay natututukan og katunan ang gibuhat ni Jesus nga bisan siya Dios wala siya magpabiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyang kaugalingong gusto o kabubuton, nagpaubos siya sa tanang ubos para mabayaw siya. Munang ikaw ug ako, kung gipasakitan ka sa imong pag-alagad sa Ginoo, sa imong pag-alagad sa Ginoo karon, gipasakitan ka sa imong pamilya, gipasakitan ka sa imong diha sa imong ka-churchmate, sa imong isig ka magtotoo o sa mga tao, gidasig ka sa Ginoo karon sa pagpaubos. Gidasig ka karon sa Ginoo sa pagpailob. Kay kun muhuman ka ni ana ang mao nga pagpaningkamot, tanan nga imong nahimo nga maayo, ginalista na didto, ginasulat na didto sa basahon sa Dios. Katong nihila ka mga kaisunan kay gidaog-daog ka, ginasulat na didto. Pero katong gidaog-daog ka nga nibalos po ka, gisulat po na didto. Yang manubag ka ana. Munang para dili mawagtang ang ganti nga giandam sa Dios sa imuhang pag-alagad, para dili mawagtang ang ganti o balos o panalangin nga giandam sa Dios sa imong mga sakripisyo. Sa panahon nga sulayan ka, sa panahon nga intalon ka, ayaw gyud padala. Pabilin sa pagkamatinud-anon, pabilin sa pagkamapailobon, pabilin sa pagkamapaubsanon. Og ayaw paning kamote sa pagpakita sa imong isigkatao, kundili ipakita ni kanunay sa Dios. Kay siya ang tigsulat ni ana. Dili ang tao maoy tigsulat sa imong nahimo. Kay masubornohan man ang tao, mabayran man ang tao. Walay lain nga gisulat diha mga kaigsuonan o gisugilon diri kanato karon kung kinsa ang tigsulat. Ang Dios mismo mga kaigsuonan maoy musulat. Wala ta masayod nga sa iyang kaubuton suguon niya ang iyang mga anghel. Pero ang gipakita dinhi mga kaigsuonan nga bisan gani ang atong mga sakit, bisan gani atong mga luha, ang atong kaguol, ang atong kahingawa, ang atong gugma, ang atong pagbati mga kaigsuonan, tanan ginalista na dito sa basahon sa Dios. But ipasabot libro ni nga gisgutan og mauni ang gisgutan dito sa Gipadayag kapitulo 20 bersikulo 12 nga mga libro nga gibukad, mga libro nga giablihan sa panahon nga ang tao moatubang sa katapusang hukmanan. Ang mga tao nga namatay dito sa kadagatan, ang mga tao nga nangamatay dito sa diserto, ang mga tao nangamatay diha sa sunog o uban pa, sa mga trahedya sa baha, nga mga wala makit-e na missing mga kaigsuonan. Matod pa, itugyan to dito sa hukmanan sa Dios. Dadun tong mga kalaga aron pag-atubang dito sa iyang nahimog na buhat, dili sumalas ihang relihiyon. Munang naay mga magwawali, mga magsasangyaw nga sig depensa anang ilang relihiyon apan binuhatan lagom. O niya naapoy mga tao nga muidolo nila mga kaigsuonan, mga tao ra pong walay basa-basag Biblia. Ako moingon kong maluoy gyud ko anak nila. Pero maunay gitambag pod sa Ginoo siya sa atoa nga atong makaplagan diha sa Biblia nga kinahanglan dawaton nato kanti gutang mudawat. Nga maunay mahitabo kay gipasidaan na daan sa atong Ginoo nga maunay matuman. Nga dunay gyud mga tao nga maghisgot nga maayo sila og daot ang ubang mga tao apan atubangan sa Dios, lagom day sila. Munang klarohon nato ang atong pagtuo ug pag-alagad nga kinahanglan ang atong pagtuo, ang atong mga binuhatan maoy mo testimony niini. Dili pwede mga kaigsuonan nga ang pagtuo maoy mo testimony lang sa iyang pagtuo. Ang pagtuo, ang musugilon sa imong pagtuo, ang musulti o mo testimony sa imuhang pagtuo, ang imong mga buhat.
Kay bisag sao na to mga kaigsoon nagpanalipod sa atong kaugalingon, ni pagluwas sa atong kaugalingon, kung ang atong pagtuo wala maalain sa pulong sa Dios, kalaglagan gihapon ang padulngan. Kay kasagaran sa tao mga kaigsunan ang iyang pagpaningkamutan ang pagluwas sa iyang kaugalingon. Pero ang gitudlo sa Dios, ang atong paningkamutan, ang pagsunod o pagkinabuhi sa kubuton sa Dios. Kay sa panahon nga atong sundon ikinabuhi o tumanon ang kabubuton sa Dios, ubuhaton ang mga pagtulunan og sugo sa Ginoo, siya mismo ang manalipod nato. Siya mismo ang mutestimony nga kining tawhana ako ani, kining tawhana ako ning alagad, nangalagad ni nako ug naa dinhi tanan ang iyang nahimo sa libro nga akong giablihan. Nindot kayo mga kaigsunan nga ang Dios maunay mo basa mga kaigsunan sa imong nahimo, nga sa panahon nga gidawdaog ka, nindot kaayo nga nakapailob gyud ka, igo ra kang mihilak, igo ra kang mipaubos. Pero kung makit-an ka dito sa libros binuhatan nga wala pa ka daog-daoga pero kusog ka ikang manaog-daog, wala ka libak ka pero kusog ka ikang manglibak, wala kasingkahi apan kusog ka ikang mamalikas, ikaw ray maulaw sa imuhang binuhatan inig abot nas hukmanan. Munang dili gyud dapat magara-gara ang tao tungod kay naasay relihiyon. Dili gyud dapat magara-gara ang tao sa iyang pagtuo nga nag-alagad sa Ginoo. Ang binuhatan sa tao maoy basihanan og tan-awon sa Dios sa ato niyang pag-atubang sa katapusang hukmanan. Wala na ilain pang hukmanan nga paabuton kung mahitabo na nang gipadayag kapitulo 20 nga ato karong gisgutan. So diha giklaro mga kaigsunan, kanang mga libro nga gihisgutan diha, grupo na sa mga libro nga diin dito gisulat ang nagkalain nga mga nahimo sa tao. Siguro wa ta masayod og wala man tuod diha gipakita kung unsa gyud kadaghan ang mga libro. Wa man po diha gibutang og giklaro nga naay libros mga luha, libros mga kasakit, basta kay mga libro ra ang gisgutan diha. Pero dito sa sulat ni Apostol ani Haring David mga kaigsunan, nga bisan gani ang atong mga luha, ang atong kaguol, ang ato nga kanabitang grabe nga kasakit sa atong pag-alagad sa Dios, ginalista na. Miingon din mga kaigsunan, nasayod ka nga nasamok ako kayo og may sudlanan ka sa akong mga luha. Ako kapilag yung kumuhilak mga kaigsunan, igo ra gyud akong ihilak ngadto sa Ginoo. Ang mga panghitabo sa akong kinabuhi, sa akong pagdumalag sa mga tao, kay naay mga tao nga murag gara na kayo, maayo kaay sila, feeling nga maayo sa ilang hunahuna, maunang hinungdan nga muhimo sila dili maayo sa akong pag-alagad sa Ginoo. Pero kanang tanan nakit-ana sa Ginoo, kanang tanan wala malilong sa Ginoo. Naay mo ingon wala na magtagad si Pastor Gideon, dili na mao ang iyang mga wali sa panahon nga makadungog makabati ko ni ana. Moingon naay mga tao moingon si Pastor Gideon butbuton, si Pastor Gideon mauni. Sa panahon nga makadungog ko ana, igo ra kong muhilak ana sa Ginoo. Kay gitudluan ko sa Ginoo nga dili pagbalos hinuon ang hingpit nga pagpaubos. Og kanang tanan ginalista na sa Dios ug dunay sudlanan ang Ginoo sa atong mga luha, sa atong mga kasakit. Din didto inig-atubang na nato didto mga kaigsunan, pati ikaw maluoy ka siguro sa imong kaugalingon nga muingon ka nga nakakuan pag yuko ana no, malipay ang Ginoo, pati ikaw malipay ka. Pero kung
inighiklad na dito sa binuhatan dito nimo, naningka ka, kusog kay kang mandaot sa imong pastor, o niya, kasagaran na ba kusog kay mandaot, katupang walay nahimo, wala pa kay nahimo dito simbahan, wala pa kay natabang, kusog pa kay kang magbagulbol sa panahon nga naiamutan, kusog pa kay kang magbagulbol sa panahon nga suguon ka, nya bati pa kay pong nahuna, nya perti po kang kusog ang muhila, kusog po ka kay mo daig. Ginasulatan dito. Na inigtanaw nimo sa imong binuhatan, siguro dito mura kag ikaw ray lodon. Maulaw ka. Nga, naunsa man day taon da ito kung pag-alaga dito. Nga, giingnan ko ni pastor nga ihatag ang iya sa Dios. Ang akong kasing-kasing, akong nauna, nakitaan man gyud dito nga. Naa dito nga, miingon ko dito nga, si pastor nangwarta na po, nangwarta na. Walay nalilong sa Dios. Jeremias kapitulo 17 versikulo 10. Ginausisa. At imanin niya, ako guning basahon mga kigson, basahagon na diya. Dili kay magpasagad ra gyud ta mga kigsonan. Jeremias 17 versikulo 10. Ako ang Ginoo, nag-usisa sa hunahuna, pati gani ang hunahuna nato, ginausisa sa Dios. O nag-usisa sa kasing-kasing sa tao. Gantihan ko ang tao sumala sa iyang binuhatan o sa iyang mga pagkinabuhi. Sa panahon nga musulod ka simbahan, sa panahon nga naakas buluhaton diha sa inyong simbahan, o bisag asa sa panimalay, bisan sa imong trabahoan, kung nangilad ka diha or nakatabang ka diha, nakabuhat kag maayo, kanang tanan ginasulat na dito sa libros binuhatan. So dili lang nato makaplagan diha sa gipadayag 20 versikulo 12 ang libro nga gisgutan alang sa binuhatan sa tao. Dito ato sang nabasa mga kaigsunan sa libro diha sa Salmo. Unya ato pag yung basahon ang Salmo 139 versikulo 16. Ablihe diha mga kaigsunan sa inyong Biblia. Salmo 139 versikulo 16. Unsa may gipamulong dinhi mga kaigsunan. Nakita mo na ako bisan sa wala pa ako mahimugso. Ang tagal sa panahon alang kanako nahisulat na sa imong basahon bisan sa wala pa kini magsugod. So lain na sad nga libro ang gisgutan dinhi. So naagyoy mga libro mga kaigsunan. Dili lang libro, dili lang book of life mga kaigsunan nga diin dito gisulat ang mga ngalan sa tao. Kundi naapag yun ay libro mga kaigsunan nga sulatanan sa gitason sa matag kinabuhi sa tao. Ang tagal sa kinabuhi sa matag tao nakalista na day dito sa libro nga gihisgutan ni David. So naa dito grupo sa mga libro inig-atubang na dito. Muna nga about sa pag-atubang sa tao dito sa hukmanan sa Dios. Di na gyud katingog ang tao. Dili na. Kay mahinumduman man iya ang tanan nga nahimo, kay abli naman ang iyahang espiritu anang panahon na. Kay kalag og ang espiritu wala na gud ang lawas og suluban na gud siya sa lawas nga langit nun or gitawag lawas nga dili na mamatay. Human nga siya hukman ang iyahang padulngan sibo og tukma gid sa tanan niyang nabuhat. Kung nagbuhat siya dautan mga kaigsuonan, paingon gyud sa imperno. Dili nang gyud sa katingog kay nakita naman ang tanan. Mao bitaw mintras ang tao buhi pa, sangyawan gyud na sa pulong sa Dios. Suginlan gyud na sa pulong sa Dios. Kay wala gyud diha gisulat sa Biblia nga ang tao maluwas tungod sa pag-ampo sa tao. Kana bitawng inig kamatay pamisahan. Kanang inig kamatay mga kaigsunan isa noon naay mag-ampo ngadto sa Ginoo. Ay luwas atong kalag ni Gideon didto sa purgatorio, luwas atong kalag ni Gideon didto sa wala na didto sa Biblia mga kaigsuonan o sa mensahe sa Dios nga oy di apay libro nga
gisulatan sa mga pag-ampos mga tao na dagko ra ba kay bayad di ay unya di pagyud ani malangit. Wala na diha mga kaigsunan. Una nga na ay mga simbahan nga sa pag-abot ni Ginoong Jesucristo dili pulong sa Dios ang gitudlo kundi pulong sa mga tao. Pagtulunan sa mga tao ang gitudlo. Munang ila-ilahan ninyo kanang inyong simbahan, klaruhan ninyo na kay duna tay responsibilidad ato ng kaakuhan, ato ng kaakuhan tagsa-tagsa ka tawo dunay kaakuhan sa paghimay-himay, pagkilates alang sa iyang kaugalingon kung ang iyang nakatunan og nadunggan gikan bagyod sa pagtulunan sa Dios. Kay basi gitudluan mo sa pagtulunan lamang sa tao og maunay naas inyong simbahan. Munang diris atong programa gidasig gyud ka nga mubasag Biblia. Kay basig kanang imuhang kanang giidulong nga simbahan, gitudluan ra ka sa mga pagtulunan dili gikan sa Dios, kundi gikan lang sa tao. Kay nasakpan man ni Ginoong Jesucristo o gisulat ang nahitabo diha sa Mateo kapitulo 15. Tanawa ra ko ng Mateo kapitulo 15. Mateo kapitulo 15 mga kaigsunan. Mamalihog ko nga inyong i-share ning ato ang programa kay kining ato ang paghisgot karon wala ni gidapig-dapigan ni gilipod-lipuran. Ang pulong sa Dios mo igiyag-yag dinhi, maoy gipadayag dinhi. Mateo kapitulo 15 bersikulo 8 ug 9. Kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan layo kanako ang ilang kasing-kasing. Walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios, mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Mga pagtulon-an ra di ay sa tao nga dili unsa man ang mga pagtulunan sa tao, unsaon nato na pag-prove nga pagtulon-an sa tao. Kana bitaw mga gitudlo sa simbahan, unya dili na nimo makaplagan sa bala ang kasulatan, dili na nato mabasa sa Biblia, mga pagtulon-an na sa tao. Muna kung unsay imong nakatunan diha sa inyong simbahan, nya di na nimo na mabasa sa Biblia, dili na naiyas Ginoo. Mao gyud nay klaro nga diskasyon mga kaigsunan. So diha sa atong pag-atubang sa Dios mga kaigsunan, daghang kay mga libro, gawas sa libro sa kinabuhi, the book of life. Nya unya mga kaigsunan yung gabi ato ni ipadayon atong hisgutan kung unsay dangatan sa mga tao nga ang ilang ngalan wala dito sa libro sa kinabuhi. Nya kanus amang pod mahisulat ang ngalan sa tao dito sa libro sa kinabuhi. Wala na bagyoy dili na bagyo mapapas. Mao nay ato unyang tagaag pagtagad. Mubasa pagyutag laing mga libro mga kaigsunan sa Biblia nga dito gisulat nga pagpamatuod nga ang binuhatan gyud sa tao maoy hukman, dili ang imuhang relihiyon kung unsa ka nga kaklase nga simbahan. Munang ayaw pag-idulo og simbahan, ayaw gyud pag-idulo og simbahan, ayaw gyud pagtuo nga kining simbahan na maura gyud ni maluwas. Kay dili simbahan mo'y basihanan sa Dios aron ang tao hukman. Ang hukom sa Dios ibase dili sa karatula kundi sa binuhatan sa tao. Kay basig sige ka og sige kag laban sa imong simbahan, unya wa nakakabantay nga bati na day ka kay batasan, kusog kay kag maningka, kusog pa kay kang mahubog, ginahinay nimog patay ang imuhang lawas, kay kanang magbisyo bitaw ta, kanang magbisyo ang tao dili kay kita. Kung magbisyo gani ang tao mga kaigsunan, nga magyunay padulngan, kumbaga ginahinay nilag patay ang lawas. Yan abi na sa Biblia ang mupatay og tao silutan nya. Daghang mga tao wala man tuod mupatay sa iyang isikataw, pero iyang kaugalingon ginahinay niya laglag ang internal organ, atay, abdo, baga, ginahinay niya patay sa unsang paagi, pinaagig bisyo, inahinay niya hiloba. Unya
Diha nailad ang tao nga sa ilahang pagtuo, enjoy kay sila. Inom ta brad, inom ta pre. Wala ni dito langit. Nahudya ka pamor. Kay kanang tanan nga gibuhat sa tao, ginalista na dito sa libros binuhatan. Unang ka na mga taong gara. Nya kasagaran ra ba ka na mga taong naibisyo? Kunuhay murag sila pay sakto. Ang mga taong nagwali maupay daoton. Ang mga taong nagkinabuhi sa pagkamatarong, pagkabalaan, maupay libakon. Pero bless lang yun kayo ta. Kay gihatagan taghi. Pagtulunan sa Ginoo nga maoy makatabang nato ang pagpailob, pagpaubos aron padayon ta makapasalamat sa Ginoo. Aron padayon ta nga kahimutan sa Dios. Sa libros Ecclesiastes mga kaigsonan, sumala sa tingog ni Haring Solomon, Kapitulo 12, versikulo 14, hukman sa Dios ang tanan tang buhat, bisan ang atong gibuhat sa tago maayo man og dautan. Mauna nga ang tambag sa Dios nga gibilin diha sa Biblia, kung buhatan kag dili maayo, pailob lang, paubos lang. Sa imong pag-asawa, sa imong pagkabana, sa imong pagkaginikanan, sa imong pagkaanak, sa imong pagkaigsuon, sa imong pagkasilingan, bisan kinsa ang mabuhat og dili maayo. Sa imong pagkakristohanon, sa imong pagkatao, ang bugtong hinigiban nga gitudlo sa Dios aron ka makasulod og langit, pagka mapailubon o pagka mapabsanon. Ayaw gyud tuguti nga ipakamaayo nimo ang imong isigataw. Ayaw tuguti nga ipakamaayo nimo ang imong kaugalingon aron pagdaot sa imong isigataw. Muna nga diri sa atong programa, ako gipasalamatan ng Dios nga daghan kay kong nakatunan dinhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Na imong instrumento nga nakakaton ko. Kay diri ko gidala sa Ginoo nga mas mahatagan ako ang akong kaugalingon og panahon sa pagkigsulti niya. Mas mahatagan ako ang akong kaugalingon sa pagpamalandong sa mga gihimo sa Ginoo o sa mga plano sa Ginoo sa akong kinabuhi o sa kinabuhi sa tanang mga tao. Munang i-share ninyo ang atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Kay diri dinhi walay lipod-lipod nga mga pulong sa Dios nga gikinahanglan atong makatunan diri ni hato nasayran. Munang karon ako kamong gidasi, ayaw gyud mo pagbansay, ayaw bansaya inyong kaugalingon, pagpataas Hinoon bansaya ang inyong kaugalingon sa pagpaubos, sa pagpagkamapailobo. Kaya ang giatiban sa Dios katong mga taong mapailobon, katong mga tao nga mapaubsanon, kini giklaro gyud sa atong Ginoong Jesucristo ang magpataas ipaubos, apan ang magpaubos ipataas. Munang sa imong pagkatao, asa man ka karon, nagtrabaho man ka, nagnegosyo man ka, kat-uni kanunay ang pagpailob, kat-uni kanunay ang pagpaubos. Dias imong gitrabahuan, sa imong eskwelahan, sa imong simbahan, kay diha ang pagpailob ang pagpaubos maunay bugtong hinigiban para mahimo kang maayong tao at tubangan sa Dios. Kung buhatan kag dautan, buhatan kag dili maayo, ayaw gyud balos. Ihilak lang na sa Ginoo kay naisudlanan ang Dios sa imong mga luha. Og ang tanang nahitabo sa imong kinabuhi ginalista na sa Dios. Og sa panahon nga ikaw mo atubang dito sukmanan, malipay ka nga magtan-aw sa imong nahimo. Pero kung mapahitason kay ka, feeling nga maayo, feeling nga inig atubang nimo anas Ginoo, maulaw ra kas imong nahimo. Muna nga kung naa kay simbahan diha, naa kay gidumala unsa may imong posisyon diha sa imong simbahan, mapastor, reverend, bishop man ka diha, worship leader man ka diha, naa kay nahimo, ipaubos pag-ayo ang imong kaugalingon. Ayaw pagtuo nga katong imong nahimo
apil ang imong kaugalingon mo daig na ka. Hinoon, pabilin sa pagkamapaubsan. Pabilin sa pagkamapailogon. Samtang doon na pa'y kinabuhi. Samtang doon na pa kay ginanawa. Ayaw ipakamaayo ang imong kaugalingon kaysa uban. Hinoon ipakamaayo ang uban kaysa imong kaugalingon. Aron kanunay buhi ang imong pagkamapubsanon. Aron buhi ang imuha, kanunay buhi ang imong pagkamapailobon o kanunay kang ipataas sa Dios. Kanunay kang panalanginan sa Ginoo. Das atong pagpangalagad mga kaigsonan, mailhan lang nimo ang taong mapaubsanon kay makit-an man diha sa ilang kahimtang. Timan makit-an ang atong pagtuo sa atong kahimtang. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugmamo kanunay Dios. Unsa man imong simbahan, i-share ning atong programa. Karong programa ha, i-share Nabuhi ko para makakat-on ug masayod ang tanan. Unya pwede nimo nang idasig sa imong mga kaigsuonan nga paminawa ni, tanawa ni. Unyang gabi ato ning ipadayon kining hisgutan sa Biblia, paghukom sa matag tao. Daghan pa kaitang hisgutan mahitungod sa posisyon ni Jesus Christ sa panahon nga ang tahukman. Unsa may gipakita sa Biblia nga mahimo og buhaton ni Jesus Christ sa panahon nga ang tahukman. Unsa man po'y papel sa kinabuhi ni Jesus sa atong kinabuhi sa panahon nga kita hukman. Unsa man po'y papel sa pastor sa panahon nga kita hukman. Maunay ato rang atong diskubrehon sa ato unyang panag-uban. Kayang gugmamo kanunay Dios maunongo, hangtod karon muna nga katong panahon nga nagyaga-yaga ka sa imuhang pamilya, sa imong isikataw, sa imong pastor, sa imong simbahan, feeling nga maayo kayo ka, feeling nga imong nasabdan nga daghang kay kang nahimo kaysa uban, pangayog pasaylo kay aron kalimtan tos Ginoo. Pangayog pasaylo. Ayaw gyud tuguti nga sa imong kinabuhi feeling nga maayo ka kaysa uban. Paningkamutan nato nga sa atong pagpuos kalibutan ang pagpailog, pagpaubos. Kay sigurado gyud nga kita mo atubang sa hukmanan, lipayon gyud kas Ginoo. Nya buhila ka tungod sa kalipay, ang giingon dito sa gipadayag pahiran ang imong luha ug ang atong Ginoong Hesus may mupahid kay mubati sa grabing kaluoy kay makit-an man dito nimo ug sa atong Ginoo ang tanan nimong nahimo. Kabantay mo kanang makakita kag video nga gidaog-daog ang bata, gibunalan, gitabangan, murag kumuton ang imong kasing-kasing nga magtan-aw, nga murag moingon ka nga naa pa gyud ko, di gyud ni mahitabo, labanan gyud ako ning bata. Bubati gyud kag kaluoy. Paubitaw na nga inig atubang natos Ginoo. Unya makit-an dito kay dito man ihiklad ang tanang libro nga nahimo nimo dito. Nya dito makit-an nga gidaog-daog ka, gilibak ka, unya bisan gidaog-daog ka, bisan gilibak ka, gidaot ka. Nakit-an ka dito nga mapailobon ra gyud kay ka. Mihilak ra ka. Ang Ginoo masuko ana. Nguna nga mupanaog ang Dios sa grabing kasuko nga dili na mapugnan, laglago ni ang mga tao nga naghimog dautan. Unang ayaw gyud tuguti nga sa imong pagtuo pagkakristohanon nga sumusunod ta ni Jesus Christ, dautan ang makitan. Pailob lang. Pailob lang. Ako nang kinasing-kasing nga pagtambag. Pailob lang, pagpaubos lang kay gihigugma ko kamo o gihigugma ko kamong tanan. Kanunay Dios maunongo, hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga hala
palad ko. Oras na nga manamilit ko sa itong programa mga kaigsunan ay maumag yun ato ang kinahanglan, balanse yun ang ato ang pagkinabuhi. Naatay panahon dihas Biblia, naatay panahon sa pulong sa Dios. Doon na po tayo panahon yun para sa ato ang lawas, pagpamahaw, pag-prepare sa ikpalamahaw-san. Kay kinahanglan magyumulihok ka, kinahanglan mo trabaho ta para naatay makaon, para naatay magamit, para naatay ibayad, para kini ato programang magpadayon. Salamat ta sa Ginoo nga daghang mga tao nga gigamit pod sa Ginoo. Ug sa panahon nga ang tao mubuhat sa pamaagis Ginoo, siya nga nagasaad, siya nagaingon, gantihan niya ang tao sumala siya nahimo. Munang ang tao nga daghang nabuhat, daghang ganti. Ang tao nga daghang nahimo, nga nakapalipay o nakapahimuot sa Ginoo, gantihan og dili gyud nakalimtan sa Ginoo. Mag-ampo ta mga kaigsunan o pasalamatan nato ang Dios sa iyang mga pulong. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gumamo. Mag-ampo ta mga kaigsunan. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa mga pulong nga amo karong nadunggan na sabtan diin among nasayran nga daghan ay mga libro nga imuhang ablihan sa panahon nga ang tao imong hukman. Dunay libro sa kinabuhi, dunay libro sa mga binuhatan, doon na po'y basahon o libro dihas among mga luha sa among mga kasakit, kaguol ug uban pa nga among naagian o nasinatian sa among pag-alagad kanimo. Salamat Ginoo sa imuhang pagtudlo kanamo nga kami magpadayon sa pagkamapailobon o pagkamapubsanon sa tanang panahon, sa tanang dapit, sa tanang tao. Salamat Lord nga imo kaming gisuginlan o gitudluan aron kami dunay paglaom ug may kasiguruhan sa pagsulod sa imuhang gingharian. Salamat Amahan nga imo usab nga gisugilon kanamo nga dili ka namo masubornohan ni mabayran tungod kay ikaw nga Dios among gilagaran. Dios ka nga mopakanaog gayud og hustisya sa matag kinabuhi sa tao. Salamat Ginoo nga imo kami tabangan sa pagkamapailubon o pagkamapubsanon. Ang bana mapailubon sa iyang asawa ug ang asawa mapailubon dapat sa iyang bana. Og ang ginikanan doon na po'y pagkamapailubon ngadto silang mga anak, labi na gyud ang mga anak doon ay pagkamapailubon o pagkapapubsanon ngadto silang ginikanan. Kon ang tagsa kanamo Amahan, naa ni ining maong kinaiya malipayon ka bisan kami nga magtanaw magsudong sa among nahimo sa panahon nga kami moatubang kanimo. Busa salamat Ginoo sa kalipay ug kasiguruhan nga among maangkog madawat ang tanan nimong ganti nga imong giandam. We declare blessing sa matag usa nga kami malipayon, mapailubon, mapaubsanon sa tanang panahon. In Jesus name, amen o amen. Sa atong nakatunan og nadunggan, kita gayod pagasulayan. Sa panahon nga kita sulayan, dili dapat nato kalimtan ang atong nakatunan. Pailob, paubos, kay mao ni bugtong hinigiban aron ikaw ipataas. Sa ato unyang pag-atubang, ikaw ug ako kita gantihan. Kini niyo igsuon Pastor Gideon, moingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi. God bless o good morning. Sukat pa kani ato, iuban na mo ako. Sukat pa kani ato, kiatima mo ako. Bisan pa sa katalagma, bisan pa sa kalisdanan, iluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mo gungma, nagadasi, nagaligo sa pagtuo ko.
Angayang kang daygon sa tanang panahon. Kayang gugma mo kanunay gyung maunong mo. Hantod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo. O Jesus, diwata ang mga halad ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon. Kayang gugma mo kanunay gyung maunong mo. Hantod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo. O Jesus, dawata ang mga halad ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon. Kayang gugma mo kanunay gyung maunong mo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo. O Jesus, dawata ang mga halad ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon. Kayang gugma mo kanunay gyung maunong mo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo. O Jesus, dawata ang mga halad ko. O Jesus, dawata ang mga halad ko. O Jesus, dawata ang mga halad ko. Mag-aawit kanimo amahan Jesus. Magahalay, magapagdahi, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo.
Masulad na ang tanan